What's up mga kamunggi, come back na po runner video karon na. So karon is nanapod mi diri sa bike shop, isa sa bike shop diri sa Tago mga kamunggi no. Sabay na po na Kuya Jack, atay ang aka ni magmasko eh. Oh, hangag gyud ayo gyud buwa. Sabay na po na Kuya Jack kay nag-shoot siya diri sa isa sa bike shop diri sa Tagum, diri sa Mangga no, diri sa Bermudi Street. Yeah, salamat ko kay mga libre day siya. So mao to timing kayo mo. So karon is libre siya. gigrab po na ako ng opportunity aron akong i-shoot ni karon nga content na niya. Content na to karon mga kamunggi no kay 20 pesos challenge. Tama-tama kay gutom ko, gutom si Kuya Jack. Gutom ko daw siya. 20 apilon na ko nimo sa budget ana 20 mo ra oy. Dili ko dong 20 ako. Ay kay kanya tagasto. Sige pala. So niami diri karon sa Mangga og sa Atbang, sa Atbang ang street ang Tugtuhog. Nara dira sa Atbang ang Tugtuhog. Og syempre buhat ito ang 20 pesos challenge na sa isa ka tao lang na. sa isa ka tao 20 lang, di ba? So libre atong niya 20 bod. Ya libre yon pud mo siya 20. Ya si bossing pod libre yon yung 20. 80 tanan. 20 rabi akong dala kwarta. 20 rabi akong dala kwarta. Char lang. So karon is para sabot na sa 20 pesos atong sulito ng 20 kung mabusog na ba ta diri sa Tugtuhog na nadiri sa Mangga. No? Ginapilit din ni Kuya Jack na mataas ang kamot sa kapoy na kayo. So Masa? Wala nang intro. Diretso na kaon kay gutom na. So karon way naman dito sa mga Balik tuwa kami ng nang mga balik kami. tugtog. So tara sabay ta. So at bang naman Ipakita naman na bukta. Yan na oh. Yan na ba? ulat sa. Ulat sa. Ako lagi pakita lagi no. Tara Chris. Yate. Itaas ba? So, ano na tas dalan mga kamunggi kay nakatas dalan kay manabok na kay mga tagtugtuhog diri sa Mangga no. Og kasabay na po na ako ng mga munggi diri no. Tulo na mi diri mga munggi. So, syempre social distancing niya kay gwapo ko, pangit ka, lisod kayo. God. Lagi na. So, mga kamunggi og Ay ate oh. hi te. Hiya. So, nami diri karon, Oh, nawala na. Nalokot ang dila. Wala, behind the light ba? Behind the light. So, dire na to buhatan itong 20 pesos challenge mga kamunggi no kay na yung mga tugtuhog dire na ay kwek na ay kaning sa niya. Asa niya? Pogo, isaw, hotdog o Kada wala ka kaon lang. rice. Naikanon so kompleto dire. Swak ka niya tong 20 ron. Shootball yun eh. Mura pod mo. Sa budget. Sabay ra man ko sa inyo hayaw, mo ningog ako gasto sa inyo ha. Ay, pang-sam ka. 20 pesos. Tipido na to tong 20 dire mga kamunggi no. Ako Chris. Dek. Ang maulor ba dire pas mo? Pas mo gyud mo ulo. Ay ko dan. Mo ulo ni kutob na. Pila ni kanon te? 5. Di kanon. Ato 20 pero no, mabusog ta. Oy, katong 50 wala kay labot sa bayad sa ato ha. Bayad mo kukuha. Gawa mo to 50. Isaw, suda ba dani magkaon bit-bit ag kuanay? Butang draw na ka. Sa bitaw ka. Ante kibot nga. Behind the light siya porminti ya. Ay, alang ano 'to. Dito na ba light. Behind the light against the light. Behind the light pa siya. Very good ka. And then so ron ni ko hatag kanon og isa ka murag isaw. Isaw gid na. Isaw. Abi di man So, so, patong dito yung mga kamera para unsa? Pundo na lang dito. mundo na na dito no. Mahulog di. Swerte. Adlaw din ako ron kung mahulog. Ay bit-bito na nako eh.
Magyaw-yaw na po ng viewers nyo, kaliog rin nakita. Chillax sa bagay, ako bang gikuha na kong kanon. Atot. Ano, gitabangan na kang ate oh. Ay, idura naman diri oh. Wala Kaya ate na dito mo ha. Now, isa o ganon, gasto na tang G's. Ingon siya, malibre daw siya, 20. Kaya masiko ba din 20 na, kanya palang daan oh. Si, katong buko juice ganit, isa na ito. Search. Robert guys. Search sa Google. Buko juice, oh. Shoutout din kay Robert Buko juice ha. Salamat din. Ang mga sakto kaya pa. Wala pa may panahon to. Yun namin ha. Init tayo. Ngayon init man yung mga. Sakto kayo, wapa may panood tong libres kaya Jack. Init Ganito tayo. ha. Bante. So, So, shoutout mga kay ate. Salamat sir. Yam man. Ako man dyan nag-vlog diri may mangilog man. Manong mga content dito ah. Isingit lang ganin ako no para masingit ko na ako sila. Sige. Sige. Muna ka, ako sa istorya. Pagyaw dag mo. Baa po dik. Hindi rin ako. Uwa. Hindi mo dirite. Dil, Dire galang best niya. O nagabalin-balin. balhin sila. Kabalo ko no. Di man ko katagamangga god. So, pangitalan niya sa ate ha. Sa ano, lamay kayo kay gabi. Paso ako dila ganito dito acting oh. Gabi init kayo sa nila ate. Nga isaw. Sikat no. Wala na. Ako isa. Gabi pa lang sa oh. Bagtik ko. So, na. Oh, maulo man ko eh. So, mga kamunggi, samtang nagkaon-kaon man rin no, nakita na mo isa ka karaan nga vlogger dus tagom si Charles Xavier. Charles Xavier. Si Prince Charles mga kamunggi. Musika day pa daw siya ron. Og nakita niya happy siya dire. Then, runggan yun ako yung tingog dito. Kayo. Oh, sunadung. Dako kay tingog guni yung kauban gud basta Diyo ka ni murag istorya ba? kadalasan mga dagot tingog matiguangon naman gud. Dali lang, pinapil ang buhok ko Sibat na ko eh. Bye-bye. Bidres ako, bidre man gud ang content yan no kay abot man si Charles, 'di ba? So, mo to mga kamungge no, sa 20 pesos na ko na diri napalit na ko diri sa tugtog nila ate kuya kay napait na og duha ka isog, duha ka rice. Pero para sa ko busog na ko. Ambot lang sa mga dagkog kaon dra pero kuha nga gamay mo kaon is busog na ko, 'di ba? So kung mangita mo aning tugtog nila ate kuya nakalocate ni sila diri pag wala pa 5, 'di ba ya? Og dito sila sa atbang sa Tagum City National High School. Pag 5 na kay diri mo gud sa mangga gina-allowed lang ang mga vendor pagka 5 PM na. So makita niyo sila kuya before 5 ate diri sa atbang sa Alamat Bike Shop unahan lang gamay sa 7-Eleven. Og pag sa 5 or 5:30 is nana sila dito sa Tagum City National High School Dapet. So mo to mga kamungge no, mo to video na to sa karon nga adlaw sa karon nga content 20 pesos. I hope nabusog ko. Wala gyud. I hope nabusog ko. I hope nabusog mo. Basta may kwarta. Busog na lang kay 20 na may kwarta na to. Wag gyud ko And natin. then so I hope nag-enjoy mo. And sa mga Tagalog viewers nato diha, syempre na subtitle abi pa lang. So please like, share and subscribe and click the bell button para mas ma-notify po sa uban pa nako or namo mga video. I hope na sunod na mga video is daghan namin mga tagong vloggers dire na. So thank you.